Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video ay maligo ta sa kanal. So for sure, ang uban nakahibalo sa kanal or nakaila og kanal, ang ilang mindset gyud kay katong hugaw, katong baho nga kanal. So sa among kanal dere guys, kay kuha na siya kanang irrigation para sa patubig sa humayan ana. So tin-aw na siya, gikan na siya sa bukid, kanang kuha na siya kanang spring, dayon himuan siya og kanang kanal para dire. So pwede siya maliguan kay gikan man siya sa spring. So tin-aw ra siya. So dili siya kanang hugaw, dili siya kanang pareha sa itom ang tubig, pareha sa syudad gani nga kanal nga agasanan sa kanang baha ni nana. So limpyo siya guys. So adto ta mo siya swimming pool pero kanang flowing ang water niya guys. So let's go mo adto ta sa among kanal kay maligo me. Tanaw hagard na kayo may ligo. Pinyaigang kayo guys. So akong kuyog day guys. Kay si Janice. So let's go guys. And before that, please subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para updated mo sa next na ko nga video. So let's go. So mo ni agiaran guys. Padong sa among liguanan. So kani guys ako igagos na kabalay. Tagpoy nang ligo ni no. Nanang ako sili. Unsa may silian? Unsay silian? Aw. Mojo. Are ligo. Kinay tao. May agianan guys. Padung sa among kanal. So dagan kay nang ligo. Oh God.
Isil! Sabado. Sabado sa Kadlawon. Ulit namin guys. Ano yung katon sa maligo mi dire. Oh, she. Okay. So dili may mag-ilis guys. Ito bigikan sa ubos. So mga basa ni. Murag piso. Dili mag-ilis. So dito mi sa ubos ang kanto dito. Ligo. So kapapadong na misaka diri sa ibabaw. Sa buskan ni. So dili siya kayo tin-aw siya guys kay maglubog, marulan sa bukid. So mag-ulan sa bukid kay mulubog siya ba. Pero sukad nakatimaan ko buhat kay dira na yung maligo ang laba. Kaya wala man tubig dun sa amo ang alain. Kana ra dira sa irrigation. Pero na sa panahon niya tinaw ra ang tubig. So dili ra man mag-ilis kay doon ra man abot na mga ganita. Kutas. Kutas ini. Kutas ini. Maraming piso na. Napis na. We're home. So doon rami tubig. Pero ang problema wala na sa bahay. Tulog pa ka dito. So mom guys, among gikaliguan. Thank you for watching. Mag-ilis kami. Bye-bye. Bye-bye ne. Uli si Zila. Asa ka din? Sige, muli si sila. Bye-bye.